luha, karang atang luha na adyan na hinindal nga muto na. Oy, Karang na luha sa kalipay o luha sa kasakit. di mo gagakabaw. Muli nami guys. Muhapit kami sa kuan. Ila Mama Julie sa Maribuhok. Akay, midha. Asa na naman? Oy, Lakaw ra naman ta. sakay ano to? Ngayon man nagsakarang nai. Hangan, huwing bo. Ingat mo siya nga. Karang kabuutan din nas limul day. Diyan yung pag imong kuya nga kanas limul, buutan din na lahi rami. Kuya. Kuya ni muloy. Liwat ko lukas imong papa, buutan. Buutan na ito yung papa. Daw, malagi na atin pagkasali mo. Ano to? Daan sa bagi. Ha? Ida nga asawa. Kita na mo sa kay Malab? Sa kalisid man? Di lagi. Muli na may. Di na ganun boy. Hala basig dangog. Kani ba? Ako ayar lagi ni. Kaya malis sa ingog gahi og juta. O man di ay kanang nay. Bato-bato. Ano na kay dakop daan. Ah. Studio. Pesawat di honor. Ano lagi ni? Ha? Pesawat di honor to. Hi guys, dara may ilang Mama Julie. Si Jira na ada si Kuya Eric keto as Mama Julie la Ate Nolina. Duha mi kagabi sa Ate Kira. Ikaw, Kadtong gikasal mi. Sabot naman naging kuan. Iganas kuno. Karang inaghang magkasal dadon ko sa Ate Kira. Unsa kay wa mo kuning uban. Kay grabe man ka podos ang lawas. Di matabang. Mura ko katumbahan. Pahuway ka ko grabe ka pusa. Sa pagkaugma, pahuway gihapon. Agahang first day as a wife. Sila mo may nagkuarang nag-amuma. Nag-amuma, nag-anda mong pagkain. Nagluto. Pagaling ka po ito lawas pagaman sa kasal. Ang first day as a wife, sige na kong lubog-lubog. Gihukaran na kong limuil. Lutuan. Mga kaya nakabanak buutan. Unsa man sa imong gihilakan pagkasal? Kung gaano rin ko sa imong gihilakan katong pagkasal? wala ko kabaho. Mihila ka, kay? Wala ko kabaho. Hawa! Agaha mo kung nga nihilak sa imong pagkasal kay agizang ama, wani tambong. Sinabot. Mo'y ang hanang-hana nga. Hindi. Sinabot. Mo'y nakaangin nga nihilak si Zakay. Katong ni pare sa isang mama, awang mama na daypod. Mauwa mo ko. Mauwa mo ko maana dug mama. Pero maana na kong mama kaduga dyan. Katong ni pare sa isang mama, isa tong kuya. Nga, dagaman nakabantay nga sinimul arak ko ng hilak. Pagpaso niya. Han lagi yung hilakan na yun, di mo kurumutuban. Wala gani. Karang atang luha, karang atang luha, na adyan na hinindal nga muto na. Oy, Karang na luha sa kalipay, o luha sa kasakit. di mo gagakabaw. Saan ka? Kaya ba, huwag pa sa lamang ko di untak ka nga yung hilak. Labot. Kay, kuan ang kasal. Dapat na happy ka. Karang hilak na hinuun, nagtuto na yung luha. Ang mata nagpirit na. Tural mo na. Ano nagkagilakan? Wala gani ko kabaw sa gilakan. Kamaga. Oh, mutuwal yung luha Tuwa. kali. Ikaw di kabaw, ikaw hinak.
Ha? Kabaw di ka. Pareha ka itong nag-surprise kong Clorami. Nakahila ko sa kalipay. Itong imo ha. Hani man to, hilak sa kalipay o kasakit. Sagol siguro. Kabaw. Sagol nga, kasakit po. Eh, Wa gani ko kabaw. katong mga taga-antikira nga natambong sa kasal, nakabantay paghilak nimo. Nja, ingan kuno sila nga nga pas limul nga ara manghilak. Hindi kuno rindan imong papa. Lain kuno. Di gani. Kanang nanayin siya nga nalipay kuno kay kuan. Wa kuno ka mag-expect nga anay mahitabo sa imong kinabuhi nga makaasawa ka gwapa. Da maminje pa ka. Mao kuno tong nihilak kuno ka sa kalipay kay nakaasawa kuno ka gwapa. Ni istorya mang kuno ka sa una nga ingana wa ka magdahom nga maminje palagi ka. Kay siyempre imong edad 35 na dapat inganang mga idara ko ana na daghan gi paangkan. Katong amang kasal guys ko ana to kanang nay pamilyar dito, pamilyahayar tong kasala. Nasabot na maming limwildaan nga o ano lagi pamilyahayra mo to gamay ra ko bisita aghapon gipangkuha nga mga bridesmaid ara pong pagumangken sa kalimwel pod nga side jar pagumangken daghan ko gi-invite nga wa mo tungha di lang mo ko mention og kanang kinsa to sila pero okay ra way nagmahay paghuman sa kasal kay sa reception ang daghan na may salid nga sudaan paghapon ang mamutong gida nja kipanghatag sa mga silingan nja pagka 25 sa gabi nagpakaan pat sila dito sugod tama na pagka 27 pakaan gihapon antun na paghumana mag honeymoon pakaan gihapon yan mga tao dito nga kuan busog kuno sila kay daghang gada salin kay ag karang kabaw nila limwil wa man gidari tus kanang na reception nagdamag karning kabaw sa reception aw nagdaday karning kabaw sa reception pero kuanra karang naay adobo mura bagtag sarap pinangaan siguro dito nja shout out day ko ni Ate Inday. Salamat kaadto te. Mama ni Undoy. Si Zay nagluto sa humba og katong nailaro ka. Agaban si Ate Rubina nagluto sa katong sapagan o minudo sa patong uban. Ado to sa resepsyon kay wa mo koy gana mukaon. Ga siguro nahungit kuan ra. Duha ra ka kutsara. Bawang win. Yung banat mo siguro nagkaon. Daghay mga nangutana. Og pila ko na nagasto sa kasal. Bawa mo ko nagbalanse og pila. Bawang mo pala ita nagasto sa kasal. I-message niya nga, Ma'am, pila nagasto sa imong kasal nga ingana ka bungga. Katong kasala di man to bungga. Ko nagalang bisita gamay ra pamilyar ra jud kasagaran. Namay ning sponsor og duha ka litson. Aga sa kalitson ka ati Ellen Amora, agasa ka Ate Janet. Jamo inda jud Kuya Gerson. Nja kabaw kang Boss Arben Masibay. Jagaban kalimul na. Isang kwarta duha ka baboy ra gipalit. Nja basta di ko makabalansig pila tanan. Katong mga nangutanan og pila na gasto di ko makatubag sa isang mangutana kay mo ko nagbalansi. Kung pila tong mga kwartahan na gasto. Oh. Nakasave na mi dadto guys kay kadtong hanggaon wa na ko na tumuabang. Pati putong kalimwel. Kay mautog ka nang nadaogan sa parapol. Nga na si Zay butik sa Kandihay. Si ang tagay sa datong amang gaon si Ma'am Bam Piquero. Nana si Zay butik.
B Bridal Fashion and Boutique na siya sa kuan. Tugas kandihay. Makapili mo ra duog ka nang naidaghang gaon. Galing gaon lamiun. Kapili ko gaon nga sexy. Karang pinapiting sa hawak. Sa katong kalimoy libre ra pud to. Kadtong mga sanina sa bridesmaid libre ra pud. Mao na nga nakakuan mi nakasave. Kadtong amang reception sa The Farm ang nabayad atong limwel 20,000. Naka-discount kami dadto kay agtag-ija igagaw ni Undoy. Shout out dai ko ni Ma'am Venus D. Siya may tag-ija sa The Farm. Basin tayo na tagali siya nga magpakasal pod basin og karang na gusto sila og binyo nga way aliwaros adto sa kuan The Farm. Kay lami jud kadto didto. Mingaw didto naa sa tenga sa kamutuhan. May ganahan ko dadto. Siguro og wa pa yung mga nang sponsor. Aga mong gasto moabot siguro og mga 300,000. Kay kuan man wa na may nipalit og wedding ring. Kay nanapin ni sponsor si Ate Inog si Kuya Jerry. Kasi na nito dako. Kay mahal ba ng wedding ring. Sa kaning among wedding ring kay mahal man ay kuno ni 50,000 kapin man dining pakaparisan. Mao na nga nakasib did mi og dako sa among kasal. Salamat sa Ginoo sa tanan. Pagbuot did sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kay nahaman ra jud gamong kasal nga wa mi nakautang-utang. Murang salamat sa Ginoo sa tanan-tanan. Daghang grasya nga gihatag sa Ginoo para namo. Mo to guys, mo to mi karog punta pos. Ato ila Ate Norlina. Nay barkada silimwil nga paslon ugma anza ing sa nga madto kuno mi ato mas katigbian. Jar rajua. Mo nang ning balibad ko kay ako nakadag sinina nga formal. Disi perubaw dos kasalan za mag-short. Sunod sila kasal sa isang barkada. Ug magilahat sa katigbian. Siya nga si Jopel. Asli nga pod. Sigpawag silimon nga madtumi pero balibad gadyo ko kayo ako nakadag sa nina lagi nga. Kuan pang formal. Ang idapat talon. Og sisara pa ang palakon. Pabilin na ko di umbot siya masugot. Priya nang gapadis ko dito kuan. Biga ang ipalakaw kana may mga barkada. Yan mga uban naman sa mga barkada. Ay nangayaw do. Parang malingaw ka. Unsa? Ano ba kubuo? Di mo pa siya mulakaw bisag na si Sanggi opera nga pariskuhon masugari kay bagatan ko pag-asawa. So, hiran ay. Nga to ko na mo gabi nga. Uban sa mga barkada. Kagi sa mga barkada kanang giilis naman mga tus disco. Kasi siya nang hidahigda pa. Ang sasang ina nga uban lagi kay araw malingaw. Di ba siya mo uban? O ka kung nga na manis ko. Pero di naman ka mag pares-pares itong baji. Pwede yung disco doy? Ha? Nay! Nay, disco mang gabi is biga. Duha rin kabuktaw na nayaw. Ha? Sino ka dito? Disco na Di, Unsa ka may na, Nay? nagpasahon sa mga kagawad hinda o nagpa-disco kaya na Wa man si Zaman to. nasounds dito. Kaya matuog ng tako dyan sa patuon. Nag-disco kung may gabi ito silingan ako. Kami na nayaw. Dagan pa. Lingaw pa kado. Ha, pares ko. Sunod na, hindi na ka disco hon. Hindi na ka disco hon. Hindi pares ko ang sanod. Batay ka pa pares ko ang gabi. Malipat dahil. Pa sa sisang ipugas. Dis ko lagi kay, naluoy mo kong tanaw kay gisa mga barkada, padung na. Naluoy ko nimong tanaw kay hinat kay nga na. Ayun ko nimong nga uban na laman lagi. Diya ako matugro ko injo. Diba, pa mo uban. Zin ipugas Nayaw na may. gabi. Sunod na, di na ka to. Igo na ka mong umiitis ko, di na ka tuktan. Wala. Di, nanayaw na po niya to. Kapoy na kado, buhumag kaon. Sawa pa to, pangaon, panihapon. Kaya nag-inom siya, Nanayaw na di. may. Kami sa una nga. May disco din rin. Mang disco mi. Oh, good. Kuya, di mo tizuli. Pero pares ko hon. Naluoy mo ko nimong tanaw. Dada, yun ang utada. Duha ka bugtaw, nanayaw. Kay Tinay, ramang good sound.
Mura man kag naikag sa imong mga barkada nga manglakaw na. Kag taka raman ka. Ano yan? Hindi mo raman na. Ingin ko nga kanang nailakaw na lagi uban. Sige batok pabugas nimo nga uban na naman. Wapon mo uban. Naligaw ta kang gabi. Ako ka matug raman ko. Naram ko mama tapad.